dili pagyud ulahi ang tanan. Daghan patang higayon nga magbag-o ug mag-usab sa atong kinabuhi. Word Made Love. Pamalandong sa pulong sa Dios aron pagabansayon diha sa paghigugma sa isig kaingon. Word Made Love. Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni Senyor San Agustin. Mga higala kadtong mga tao nga naa sa parokya diin ang inyong patron si Senyor San Agustin o mga kapilya, malipayong piyesta kaninyong tanan. Viva Senyor San Agustin. Karong adlaw mga igsuon dining kapistahan ato ang tukion kung unsa gayud ang kinabuhi ni Senyor San Agustin. Nasayod kita nga sa wala pa siya mapari, sa wala pa siya maobispo, sa wala pa siya nahimong santo, ang kinabuhi ni Senyor San Agustin makaingon ta nga nagpuyo man ni siya sa kinabuhing makasalanan. Himabayi man ni siya kaayo. Naglumos man ni siya sa dautan nga kinabuhi. Makasasala man ni kaayo ni Senyor San Agustin. Tinuod, mogyod na ang ato ang ekspresyon o isulti kung makakita kita sa istorya sa kinabuhi nining santo ni Senyor San Agustin. Pero atong timan-an mga igsoon ko na ni Kristo nga dili pagyudi ay ulahi ang tanan. Dili pa ulahi ang tanan nga kita magbag-o sa atong kinabuhi sama ni Senyor San Agustin. Tan-awa, gikan sa iyang kinabuhing makasalanan ug diha tungod sa tabang sa usa ka obispo ni San Ambrosio ug tabang pod sa iyang inahan nga si Santa Monica nga nagkanunay sa iyang pag-ampo, siya nagbag-o. Siya gayod na usab ang iyang kinabuhi. From sinner to saint. From sinner, nagbag-o siya, nahimo siyang usa ka pari, nahimo siyang usa ka obispo, ug nahimo siyang usa ka santo. Kay tungod iyang gipasulod ang grasya sa Dios sa iyang kinabuhi. Ihagayon nga gidawat ang Dios sa iyang kinabuhi, sa tibuok niyang kinabuhi. Tan-awa, ingon siya, bisan late, pero ang imong kaanya Ginoo, mo'y akang nakita ka. Bisan late ang iyang conversion. Grabe, nindot kayo lang tahon kung giunsa ug naunsa ang conversion sa kinabuhi ni Senyor San Agustin. Nataliwala sa iyang makasalanan nga kinabuhi. Iyang gidawat ang grasya sa Dios ug mao'y nakapausab kaniya. Ug karon nahimo siyang usa sa mga haligi sa tong simbahan nga naga tudlo ka nato kung unsay buhaton, kung unsay maayo na tong buhaton isip mga Kristiyano. Kita andam kita tang magbago. Kung andam kitang magbago sa atong kinabuhinan, himuon na tong patron si Senyor San Agustin nga taliwala sa tong paglunang sa makasalanan nga kinabuhi, andam gayud kitang mubalik sa Dios ug magbag-o ug mahimong usa ka santo. God bless ninyong tanan. Amen. Word Made Love.